Bisan pa man sa rekomendasyon sa DOH-7 nga mas maayong pabiling himuong rekisitos ang RT-PCR test alang sa mga domestic travelers apan dakbayan sa Lapu-Lapu hingpit na nga mitangtang sa RT-PCR test. Ang desisyon gihangop sa mga milangkob sa Hotel Resort Restaurant Association of Cebu. Gipatinaw sa mayor nga nakabot ang maong desisyon human gitimbang-timbang sa dakbayan ang mahatag nga kaayuhan niini. Si Luan Mayrundina sa report. Atol sa Tourism Stakeholders Meeting ganihang buntag, gipahibaw ni Attorney Misaili Tejano, Secretary ni Mayor Junard Ahuncan, nga higpit ng giwagtang sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga rekisito alang sa mga domestic travelers nga buot mo sulod sa dakbayan. The city is saying, okay, we will let everybody in. But now, we are also increasing the responsibility of the hotels to check the health status of each of your guests. Butang nga gikalipay pag-ayo sa mga sakop sa Hotels, Resorts and Restaurants Association of Cebu ug sa Tourism Office sa Dakbayan. Subay niini gihatag na karon sa lokal nga hagamhanan ngadto sa mga hotels ug resorts ang responsibilidad sa pagmonitor sa ilahang mga guest gikan sa symptoms checking ngadto na sa pagsiguro nga dili mo kuyanap ang COVID-19 sa ilang tagsa-tagsa ka mga properties. So you will have to kanang heighten your symptom checks, your contact tracing, and to ensure that your guests, they stay within your premises, and if they do, you know where they go. The airport, the airlines have been asking for this. Even they even want just the antigen, but now we're giving them more. Samtang sa interview kagahapon sa RTV Balitang Bisdak kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahuncan, iyang gipasabot nga ang desisyon sa pagtangtang sa RT-PCR test isip rekisito sa mga domestic travelers resulta sa gihimo nilang pagtimbang-timbang sa nagpadayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 ug sa nag-ilaid na nga ekonomiya. Subay niini mipatuman ang dakbayan ug mga bagong estratehiya. Sama sa higpit nga pagpatuman sa pagsulob sa face mask ug pag-umol ug anti-COVID barangay enforcement unit aron masigurong ma-monitor ang tanang mga makalapas sa health protocol. Gani gahapon, gitigom sa mayor ang tanang mga kapitan sa barangay. Lakip na ang Lapu-Lapu City Police ug gituki ang pagpatuman sa mga bagong estratehiya. Ang atong team nagtanaw pa sa the whole guidelines of the IATF. Ang DOH nagtuon sad sa unsay maayo, ang atong kapulisan nagtuon sad, ang atong opisina nagtuon sad ug unsa maayo nga mapaubos na to ang maong kaso. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.